Radyo Sincero. Karon usa sa labing init nga istoryahan sa tibuok nasod mao ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Prinsipyo sa Radyo Sincero. Asa ka man dapig? Ha? Dili malikayan nga kini mao'y sentro sa atensyon sa mga media. Prinsipyo sa Radyo Sincero. Sa mga politiko o sa daghang mga Pilipino. Apan, ang pangutana nato ang atong kaugalingon. Ang pangutana nato, kini bagyod ang labing dako nga problema sa ordinaryong Pilipino karon. Prinsipyo sa Radyo Sincero. Kay samtang naglalis, nag-away mga politiko dito sa Senado o sa Kongreso, adunay amahan nga walay ikapalit og bugas para ngadto sa iyang pamilya. Adunay inahan nga walay o naglisod sa pagbudget sa gamay nga sweldo aron makakaon katulo ka beses sa usa ka adlaw ang iyang mga anak. Adunay mga estudyante nga naglakaw og layo tungod kay walay pamasahe. Adunay mga mag-uuma og mangingisda nga naglisod tungod sa taas nga gasto apan ubos ang ilang kita. Mao kini ang tinuod nga kahintang sa kadaghanan. Busa, daghan ang nangutana. Nganong impeachment man ang giuna? Nganong dili ang pagsulbad sa mahal nga presyo sa mga palaliton? Nganong dili ang kakulang sa trabaho? Ang taas nga presyo sa kuryente o tubig o ang kamahal sa presyo sa bugas. Kini nga mga pangutana nga ngay paminahon dili lamang sa mga politiko kundi sa tanang opisyal sa gobyerno. Usa-usab ka isyu nga gipas-an sa publiko mao ang pagsalig sa proseso. Kay daghan ang nagduda kung patas ba ang investigasyon. Tungod kay ang ubang opisyal nga nalabigit sa proseso giisip sa pipila nga duol sa administrasyon. Ana ang mga opinyon nga nahimong aduna impluwensya ang politika sa dagan sa investigasyon. Apan, importante usab nga hinumduman nato nga ang pagduda dili sa parihas o dili paparihas sa pamatuod. Sa usa ka demokratikong nasod, ang usa ka proseso ang ayan nga hukman pinaagi sa mga ebidensya. Sa balaod o sa husto nga pamaagi. Kung adunay mga sayop sa proseso, kini angay o sisahon og pangayuan og tubag pinaagi sa legal o konstitusyonal nga mga paagi. Dili nato kinahanglan nga bodesisyon base lamang sa simpatya o kasuko. Ang kinahanglan nato mao ang kamatuoran. Ang impeachment dili angay mahimong himuong armas batok sa mga kaatbang sa politika. Apan dili usab kini angay hiunungon kung nadunay ligon nga basihan. Mao kana ang prinsipyo sa balaod. Parehas ang sukod alang sa tanan. Og maoksab kini ang pangutana sa daghang Pilipino. Kung adunay ubang opisyal nga giakusahan usab sa mga seryosong isyu, nganong wala man usab sila maagian sa susamang proseso? Kini usa ka pangutana nga angay tubagon sa mga responsable aron mapalig-on ang pagsalig sa hustisya o sa mga institusyon. Sa katapusan, ang mas dako nga pangutana mao kini. Human sa tanang debate o impeachment, unsay mausab sa kinabuhi sa ordinaryong Pilipino? Prinsipyo sa Radyo Sincero. Muubos ba ang presyo sa bugas? Muubos ba ang presyo sa gasolina? Musaka ba ang sweldo sa mga trabahante? Mawala ba ang kagutom? Kung walay tubag ang politika niini nga maong mga pangutana, nan adunay kakulang sa atong prioridad isip nasod. Ang katawhan dili lang gusto og daghang panaglalis. Ang gusto sa katawhan mao ang resulta.
Gusto nila nga makapalit og pagkaon nga dili kinahanglan mangutang. Gusto nila nga doon trabaho nga igo ang sweldo. Gusto nila nga ang ilang gibayrang buhis mo balik ngadto sa maayong serbisyo. Prinsipyo sa Radyo Sincero. Busa ang atong mensahe karon dili lang para sa usa ka kampo o usa ka politiko. Kini usa ka pahinumdom sa tanang leader sa nasod. Ang inyong tinuod nga trabaho dili ang pagdaog sa politika, kundili ang pagpauswag sa kinabuhi sa katawhang Pilipino. Prinsipyo sa Radyo Sincero. Og sa atong mga Pilipino, padayon kitang mangutana, padayon kitang mangayo og klarong tubag, og padayon kitang magbantay kay ang demokrasya dili lamang alang sa mga politiko, kini alang sa matag Pilipino. Prinsipyo sa Radyo Sincero. Sa katapusan, dili ang politika ang labing importante. Ang labing importante mao ang kinabuhi sa katawhan. Kung ang pamilya sa Pilipino adunay pagkaon sa lamesa, adunay trabaho, adunay maayong edukasyon, ug adunay paglaom sa kaugmaon, kana ang labing dako nga kadaugan sa mga Pilipino. Prinsipyo sa Radyo Sincero.